Paminaw ha, mauni sakit kasagaran na itong mga Kristohanon. Once tawgon kay ka sa Ginoo sa usa ka ministry o sa kabulahaton, dili biya dayon ta mo balibad. Tagsarat ang balibad pero hilig tag unya na. Unya na Lord kung makapasar ko sa akong pagskwela, unya na Lord kung madawat ko sa akong trabahoan, unya na Lord kung maplastar mi sa akong pagpuyo. Daghan kitag mga unya na. Kabalo ba kang ang pag-delay nimo sa kabubuton sa Ginoo usahay isa na ka rebellion, isa actually na ka disobedience. May mga tawag ang Ginoo magud sa itong kinabuhi ba nga kinahanglan maminaw dayon ka, kinahanglan immediate nga response. Usay man gud ato kang unya-unyaon, magpadala ta sa atong kahadlok, magpadala ta sa atong kabalaka, dili na nun best ang ato ang makuha. So, kung naa kay conviction nga gitawag ka sa Ginoo ani, andi nakita nimo nga dili maghatag nimo dagko nga problema, i-claim na siya, buhatan na siya by faith. Isalig sa Ginoo tanan and one day ma-realize ug ma-appreciate nimo ug iyong masabtan ang tanan nga nindot day kayong plano sa Ginoo nimo.